Tinglahan ni Catherine Bernardo nagsorry ni Vice Ganda kabahin sa issue kalabot sa Cast Neil fans nga giingong nasuko tungod kay mubura ang airtime sa teen love team sa Gandang Gabi Vice. Hinumdumang nadismayado si Vice dihang dunay mga fans nga may reklamo kay mubura ang screen time sa love team sa iyang show. Nagkanayon si Vice nga imbis magpasalamat, nagreklamo na noon ang mga Cast Neil fans. Tungod ni ini, nangayo og sorry ang mama sa Team Queen ug nagpasalamat sab siya sa chance nga gigas si Catherine ug Daniel sa show. Daan ang gipasabot ni Vice ngadto sa publiko nga gamay lang ang airtime sa Gandang Gabi Vice ug dili mamahimong i-ere ang whole length sa interview. Maris Puyo sa Showbiz Chika.